Ang among topic karon mao kini ang mag-choice ka kung gugma ba gyud for the marriage ha, gugma ba gyud o kwarta. Bahalag wala kay gugma basta kay dai kwarta, larga. Pero ang uban gusto po nila bahala ko na og saging basta labing, larga po nila. Ako ray kwarta sila puro gugma. Kaya, kasi nga lang gugma man kaya. Gug ako kay tungod kay kuan kana. Naigugma. Nindot man gud ang gugma kay og nahigugma gyud ka sa tawo, bahalag walay kwarta. Muantos man ka, kay nahigugma man ka. Pero og kanang nikalit lang kay gugma kay naa siya kwarta, mo paid man gud ang imong gugma mo abot ang panahon. Sa ako po, gugma siya kay kung ingon pa nga pobre kay way kwarta, ang gugma mangita man gyud sa pamaagi o saan nga mabuhi o then ano man di magkasinabot mong duha sa imong bana or sa imong asawa nga mantay kwarta o naamay kamunggay siringan mangayot lang siringan. Lagi no. Mabuhi ka. Mabuhi ra gid ito. Basta man ning kamot kanay gugma man mo sa usa. Diba? Wala mo'y away. Wala mo'y away kay gugma man. kuan man. Magsinabdanay man mong tanan. Kamong duha. Para pud sa kuha. Ang tao do naman gud ni Panginahanglan. panginahanglanon nga goal bitaw na labi bitaw ni mga bahay mga ambisyosa. Kinahanglan ng kwarta. Sa may palit mo make-up pagwapa. Sa imong ikuan sa imong ginawa gusto ka mo kauglami daw bi na may gingon nila nga gugma daw kuno pwedeng katun-an. Sa una nato. Pwede daw siyang ma-develop. No nga Pwede. pareha na gugma ang gipili. Nya kay kulatado ka. Na may gugma nga mangulata. What? Ako naman na nato na gugma nga. Mahalag tumon ka, dili pud sila. Una-una kay gugma. Gugma. Murag di siya mapinda. Makaagwanta ka, no? Unsa kasi yung paminaw ko. Pero og For example, Both mong nagkahiyugma ay gigugma sa ka, usa. pero kulatado ka. Wa kay saktong kaon, pas mo, mga bata. Unsa pa Pero nanglan mo, kung- unsa ang gugma. Duha mo nagkahinigugma ay dili ko nimo Dili. kulatahon nimong asawa. Dili Kay kay ka na, imong di, gigugma. pagwanta ka, no? Then, Kuan. napoy time nga, wala ka nahigugma, pero nakita nimo sa young person, maayo ka siya, buutan ka siya, care ka siya, may kwarta pa. Pagkanindot. Mangita na lang taani pero asa talagsaon ni. sa kayo na Oh. kanitaon. Pero ang gugma man gud, from both husband and wife magkahigugma ay mo. Dili gid tingay mo abot sa punto nga magsinakitay mo kay kun usap-usa ninyo gugma sa usap-usa dili man mo mangita man mo way nga dili mo magsumpaki man gay mga mild lang. And in terms sa kwarta magkasabutan nimo nga sa tagpakulig tulab kay Kamong duha. Sweet pa kayo. sweet pakapinan nato kanang kuan kanang lubian ang silingan. Mabuhi Kauli. siya. Diba? Pero ikaw li, ako anino, maroon ako sa tunga, ibalansi din ako, dapat na ay kwarta. Kaya ang kwarta, kinanglanon magid sa tao. Dili man, Dili. ha? Gugma kung nagkahinigugma ay mo makapangita man magpaagi nga mangita sa tagkuan dito, unsa na Tilapia. manarbaho sa ta. Unsa ba kanang inadlaw ba ta dito kitang duha. Kung nagkaigugmaay mo, naa may pagsalig nga mawala jud ng jealous. Salig ka, higugma ka sa imong asawa, sa imong bana. So dili na ka magselos kay salig man ka, nahigugma man ka niya. The number one sa talagba. So makita ra ang kwarta, samot na ang gugma kanaan ninyong duha. Dali ra sayon ra pangitaon Hey. ang kwarta. Namagoy uban nga. Kani bitong tao, dili man gud nato kuha ng utok bitaw nga na mga ambitions kinabuhi. Mo bitaw nang dunay tentasyon kay bisan og naa siya gugma siya ang bana, pero kay halang ang iyang bituka. Kaya na siya pangandoy. Ano siya gusto nga makakaon siya lami, makapapritso siya, iyang sanina Kapalit siya. gusto niya. Nya dili man mahatag si ang bana nga iyang gigugma, sumod din ang time no na may tabong magpagpangabit. Oh. Kay kato siya lit, wala to siya Wala mahatag. wala to siya, dili to siya gugma ang iyang ikuan. Sa primero pa na basta inana lang ang term ang gud ana. Kumbaga nadaog siya sa tentasyon. Last iyang ang ginauna niya last dayon dili kana man kung sa ako lang ang love man gud dili Maria diha dayon mo turungkot. Sakto ba Sakto na develop ma-develop. O kana then ma-develop siya. Dayon ang gugma pod kung love lang gid siya nga plain nga love siya. May purong Dili na siya mag-asking matter nga mo demand or something. ana Unsa iyang dayon demand.
Sa mo question. Di na siyang Iyahang question. iyahang Bahala sabi- na lang na nga Oo. pamahaw paniud to panyapon. Yes. Pamahaw ginamos paniud to. Dili lang sa ginamos. Utang panihapon pwede ra saging basta kay labing. Di na gyud mo bliman. No? Ah. Luya. Di, kuan po let. Ang kanang ingon ka nga kanang nangabit ana then kanang nahigugma siya then jealous ana. Dili man adotan magselos pero kanang intay mga mahulatan na siya ana nga dili siya mosulot nga mabulag niya kay nahigugma siya, nagsilos lang siya. Dili na siya selos. Ang itubo sa lugar na. Obsessed siya. Obsessed siya Obsessed siya sa asawa, sobrang gugma. sa iyang bana. Non, sobrang gugma nadapatan niya. Pero Ah. pero usahay po nganong madapatan ang asawa, madapatan niya tungod kay Ana. anak kayo. Oo. Yaw-yawan. Tungod kay muyaw-yaw ang asawa kay Walay kwarta. Ay kata. O diha na. Mo lagi akong giingon niya. Makalibog na. Makalibog. So, kay dito maguta magbasi nga, doon na may uban nga nga ninyo, nga ang ilang gugma, wala diha. Dito mao, kung dili na develop lang. lang siya. So, ginahanglan pag yun nga, ang gugma, taban yun siya respect, Yes. no? Usag Di man puta pwede Prayer. mabuhi nga Prayer. wala putay kwarta. So, pwedeng kwarta, napigil 60% kwarta, 40% Gugma. gugma. Or ay 60% kinahanglan jud ay nga estudyuhan nimo nga once nga magminyo ka marry dapat tanawon po nimo nga imong bana pugihan Oh, gabuhi ka. mabuhi ka Kaysa Kay- magminyo ka nga, bataka na lang. Kay Dili gusto na siya yun ka maminyo. pugihan magwanta nimo ng pamahaw kamuti Pero hinoon, mo na isaktong pagkaon. Pero dili sa kanang panahon, pwede na lang siya gabi. nya ang mga bata utang tag gugma ka pero tapulan kay mo ang bana dili siya kabalong mangning kamot imong mga anak Ug ako'y Usahay babae naman anak, na. yung mga bantayan ni mga tapulan, dahil mo ang bana, dili ko patakag anak. Kuan pud lat uy kanang sa kuan pud ba? Kung nahigugma ka, maningkamot man ka. Ah, lalaki. Oh, yun. ginamay uban nga bisag na ay gugma Bisan ka sa tong ay panarbaho. gugma ra nya gusto ra labing-labing la karon Ah, dili na dili na gugma. Mapulan kaayo, dugay pa jud kay mo Dili na mata. gugma. Dili na gugma ka nang inaana nga gugma. Dili na gugma ka nang gusto labing dili na oy. Anak ka. Oh, tinuod na. Okay. Kanang tinuod nga Kinahanglan gyud ay ilgon nimo imong Kana siya partner. siya. Oh. ilgon gyud nimo siya. Dili siya matter nga sobra imong gugma. Dili pud matter nga sobra ang kwarta. Yes, Kinahanglan Balanse. balansihon din nimo nga kaning tawhana. Maayo ang akong kaugmawon ang niya. Kung siya ang ako ang mabana. So dili day siya ingon nga diri ko sa kwarta kay kani okay Oh, kang ginabuhi na ko ani. Oh, Balanse. nani mo tanan pero wala ka kabalo nga ang imong pong nabana bati ko batasan. Oh, Kasagaran na bang kwartahan pero dili nakakadul sa imong mga barkada. Nay ganahan ka. Oh, imo na na. Munay ba gyud. Naminyo ka kwartahan kay siya. Pero dili nakakaduol sa imong barkada, imong mga parents dili na nimo madala. Lisod, lisod. Ang pagsulod sa kaminyoon di ay no kay kinahanglan imong Crucial man. Okay, marriage man ang atong gilakbitan. Marriage, kinahanglan imong yun sakto ra ba may gugma o marriage nga naminyo lang ka kay kwartahan siya. No? Kinahanglan yun siya kay ano, imo man siya ikauban gud hangtod sa imong pagkatigulang. Di ba? Kanang kabalo tingay mo sabot. Adi kay tingali kanang imong banahon or asawahon nga. Sinati na nimo. Oh, sinati na nimo Sinati yang mo. batasan. Ilon yun. Oh, di, Manang- og sinabi, ilong yun. ana, kanang, kinahanglan siya amigohon. Ilon sa yun Diyos, siya. no? Amigo Oh, sa Diyos, no? Sudlo nimo iyang personal nga kinabuhi. Pero kita mo po sa sa una ang tambang putas makadalagan ko litawhan. Karon. Ayaw, Karon nga panahon. dili na atong sa atong mga anak ha, dili na to inon nga pagbinutan kay na ay iskuan ay pagpuan pagbinutan kay na iskuan anak. Dili ang natural ginatong batasan mo ato ipakita. Kay parang kuan Ano ba? kay dili man na nimo Tubuan man na. makita kay Na. sa Munay- dalaga munay- pag ulitawan na magtabutan ko man na. Ay, pa na. Dili pa man na Maunay- sila mo pagawa maunay sila kuan kaayo. kaayo batasan. Maunay sa- Bebe, Oh. Nagawas ay ang kinayanin. Sa akong kanaya. Putumitan ng jingles. Sa akong experience ha. Gibulagan jud ko. Oh, gibulagan jud ko na sa Ikaw gibulagan kasi mo bana. Gibulagan jud ko kay ngano ha. Short ang hair mo. Kaya no hani asa niya nga pangitan alag laing lalaki day nga kanang makasabot sa Wow. imong batasan ay ako Believe napuno mo, nako. Oh. Diningon po ko nga
wala mo ko katungod mo hawid ana akong tubag. Wala ko katungod mo hawid ana kay wala ko na ngayo ana imo nang gihatag nako. Dugay pag ka nako gisugot pero na namugos ka o sige go. Oh. Pag ikaduhan niyang kuan approach nako mga one day ra. Ipaputulan jinggo na. 1 week ra. Oh, di 1 week, one day ra gyud. Yeah, di mo tanong sa. Di mo na kong gisuka. Ayun ako kung nagbalik isa nga na-realize daw niya ba nga ako kuno ipakita dito kuno ko sa akong insakto nga batasan nga sa bad side na ko nga batasan ba kay ang kasama nga tigulang ba sa malalim anak bisa nga surti ka kan dito kay buta siya pero sa iya magminalita jud ko Uy, insakto yung gibuhat. kay ron ba nga Imong makita nga Oo. kanang nagugma bigyan siya. oh Imong ipagawas niya nagugma bigyan ni oh Pedro. dayon then one time ni din banto nga wag gila ko sige di-accept atong panahon na pagkasunod adlaw na ay niduon nako nguyab siya nako isa nga sayangan ni hindi iya ko no kung gibogan ba anak ko siya kuno na nitabo dito ko sa maglag bisan pag ko siya nitabo ug katupi ako isugot nabalo na pukuron Dili jud kamo tadahan na ato. oh di Dili ala mo yun tadahan. then dugay-dugay ba ko nikibalik niya kay Anang puon Japon. So nagpasabot nga dili ko mo nga kuan kinahanglan ni ampo gyapon ang. yan po gyapon nimo siya din Kay kung magpataka lang ka. Buto jud ka. oh Muuna na yung mga sa una biyang panahon dili biya dali nga magbulag ang magtiayon. Dili Diba? gyud. Oh, No? dili oy. Dili Kay- sa generation nato karon dali na sulod kaayo na sa ato Oo, karon na siya. Oo. Pero sa umaabot nga nga generation makita naman nato na ay kalit lang ay naminyo na siya. Wala. Oh, karon nga generation pataka na gyud. Pataka na lang. Sayo Murag sayo. imagine sulod gawas sayo na lang kayo na mo. nakuan pod ba nga dili naman ang ila mga gikuha ano base ang mga artista diba dayon kuan pod sa social media. social media man gud So sa unang panahon nga wala pa tay social media, di ta kitaan ang mga unsa na diha dayon. Sa gitaguan pa, murag ang respeto bitaw sa matag usanaan. No? Bisan unsa ka kalisod nga then kanang the way pod manamit ang mga kuan don purya lang gid ko sa maayo ana pura bag ang diri dito dinhi Oh, wala na gyud. nakita nato gahapon nga wala na gyud siya kuan. kuan. Wala ko na ang akngal na lang mo Gitabunan. Agwapa naman gid niya. Nya abot ang panahon nga nagbulag sa Tungod bana. sa fashion. Oh. Tungod sa fashion Sa karon nga fashion. okay na maglakaw-lakaw sa kasyudad, mugbo kay short nga. Nya taas kay t-shirt pero ang short taga dire nya. Nindot gyud sa tan-awon pero dili gyud maayo eh. Nindot gyud ang sa Wala una ang ay. kasagrado Nindot, sa Nabi maayo na- nga tradisyon Oh, ba pero ang bana okay ra. Pero nabi na kuan, nami ba nga bana proud. Na ako na nga nabasa na proud ako kay ba? siksi ang ilang Oo. asawa. Ako nabasa na nga kuan nga kanang ang iyahang sekretary pwede ka siksi ana. Then gingnan siya sa gingnan niya iyang boss nga kanang boss, I'm ready. Ready na siya mo ato ba sa kuan ba katong ilang meeting nga naman sa motong gingnan siya nga kanang miss okay ready na ka gwapa ka pero asa niyo makita ang perlas niingon pud ang kuan nga amo dugahan ako kuan ikaw na ako no makita ang perlas nga to asa ilawom sa dagat sa ilawom sa dagat unsa pagigibutang kuan nga kabibi isa nga unya nga nang yung perlas imo man gipaatubang so pa ang atong nasa para sa atoa do atong gibuyang ang Muna nga kinahanglan kong perlas. Kinahanglan. Pasiksi to siya, yung buyang-yang yung perlas kaya makantog sa Makakwarta. kwarta. git gyapon Mao usahay lagi kani siguro no murag ang Ginoo na gid siguro murag hapit na balik yung Ginoo. ay oo Sa atong panahon karon gyud. Okay. Kanang murag Murag kanang relax na tanan, murag wala na ang respeto ba sa mo gina ang respeto gid karon may murag usaman. kwarta-kwarta Usa pod man. ang babae karon murag amo dili na respeto na Dili na respetuhan jud wala na. sexy naman gud siya kanang katong Dayag na- dayag na yang- paunta. Kung katong sa Dayag na, magsando. Magsando naman sila karon ana ba. Gyud. Hindi agad ta sa gugma kay makuan man gud Kira tayo magsitag ka og kapayas. makuan na ba mapangitaan na og pamaagi ang kwarta dali lang kwarta basta na ay gugma. Og nahigugma bitaw man sa usa, ma-enjoy naman mo kaaning kapayas. Di ba? Kulang na kinahanglan magsusuming. Nala tag greasing. Oo, nya og nakay kwarta kanang kapayas kay palitan mama nimo og suka unsa pa diha ang imong makadaot isagol. sa health Dili uy.
Kay ngano kinanglan pud siyang matilaw taglami manggod. Once for a while na Uy lang. Lord, tama ni kwarta gugma. Gisura no niya, ang kwarta pangitaunon pud. Ang gugma pud pangitaunon Japon. Pero og nahigugma jud sa nagsausag usa. Bigat yun, og naay. Nanduha. Naan duha. Balanse siya. Balanse siya. Pero sa tinuod lang ang gugma gyud dapat na naghari. No, para sa akong prinsipyo bisan akura ang kwarta, gugma gyud dapat ang maghari. Kay naaman ang kalinaw, Oo. kahiusa sa pamilya. Tinuod gyud ning ni Liam, dagan kayong pamaagi sa pagpugi. No, Kauban gyud ni pod sa sekretary, pag-ampo. naayod pud ang gugma, respeto nga panggaon ng asawa. Na ang masakripisyo jud, no? Bahala bati kay batasan nimo, duwaton kas mo bana kay nagugma. Eh, kuan man, kada bitaw ang ingon sa batasan. Oh, sa batasan ba, sa batasan. Gugma. Oh. Gugma Kung man na nakatay to, gugma, sige. bisan unsa ka, Oh. unsa ka Gugma na ilang naghari. batasan. Oh. Bisan unsa ka ilang batasan. Gugma na Di mo tong man labanan tumawa, na. di mo man tong Iisit-asit no kwarta kay murag dili mayo. Ma-neutralize man to nimo. Ayan, Kay kwarta ra ba? nahigugma man ka. Maluon Hindi man naman ka mo sa- bangag-bangag satanas. atong maluon po ka mo bangag atong love na ako. Ano unsa ka to siya no? Ako ba to nabanghagan? Yes, tinuod jud. No, naay mo ang pagsabot, mo Yung ang kwarta ra. kaluoy sa mga Og kaugalingon. naunsa ka to siya dito no. Alam mo kwarta eh, produkto. Na bisag kwarta. bisag tinuod yun na narabay nang nahigugma ka batik yung nawong. Kani nahigugma ka nya batik yung nawong. Repair man to. Lubutan. Repair man to. Sa pag-repair may kwarta. Le. Sayon ra gugma man kay inyong isgutan, madawaton niya ay balag mo sa kabati yang dagway ako. So wala man mo Oh, okay. wala man mo away, bahala ba to siya dagway. Okay. Nindot no. Oh. Batang Pero tayo sa bana. gugma- Imong bana ha. Oh, basta nagugma ko, okay ra. Bati siya. Bati Pinakagwapo na na nako akong higugma bana. ka. Oy, naunsa. Ha? Akong bana pinakagwapo na nako. Sugot mo na nato. Ang atong bana, gwapo na pala nato. Muna beauty is in the eyes of the beholder. Beholder. Pagtanaw sa uban, Beauty and sa the beast. panayahang bana ay pero para sa imong anong nagwapo siya. Butangan siya. Pinangga ka. Sinag-uban kang tubig maligo. Ako na nindot na. Oh. Oh. Dili ka magproblema kay muuli og sayo. Oh. Ya, katawan pa kagkapi. Yes. Ah. Nya Yaman. inig inig uli Sayo pa jud siyag mata kay siya maglungag. Oo, Nga tinuod na Nya rin. pagka alas 10 siya pa jud maglaba. Ano ka na? Yahan Ano niya. Madam Auring? Ano ka na Madam Auring? Kapag nagikas akong live. Nako lagi na nga, nalagi mga laki nga tan-aw nimo dili personal. Okay, pero ang ilang mga karakter ba behavior, may kay matiman sa pamilya, o inasikaso ka, o Kada jud na silang mumata, patihan ka, o lungagan pa. Da, Kada jud pangitaon sa usa ka babae ron nga dalaga. sa uban pa jud ka. Nga Da. kana bang Nya plan sa akong pa ina sanina. Hala. muon kag prinsesa. Pero ayaw pud pag Abusa. Oh. Imo sa siyang tubangan sa iyang ipakita nimo. Mao na Magkaswerte that's no why kung nga na. na ako'y So dili importante ang kwarta, dili importante ang dagway. Kung dili ang gugma. Gugma gyud og pansinatanan. Gugma, Ana gyud siya. gugma. May Ubot yung Kay kalibutan. og may gugma man gud ka dili ka mo dali-dali dayon maingon nga ay magbulag kay. Uli ito sa inyo. Pero abi bitaw nimo kana bitaw nawong kumayo lang na sila manamit. Kanang upside ba lang pagwapo ni. Oh, dili dili naman Uy, dili man maklaro no. Oh, dili naman Mabisinti maingon na nga jud ilang personality. Apalitan na lang humindot nga sa nina aron magwapo siya. Dili po dingon nga basta magwapo siya tan-awon kay nindot kay siya sinina no. Kanang maayo siya dala siyang sinina bisan pag okay na. Oh, dili siya mosuot og kanang lago. Kana ba? Usasan. Oh. Kana ba dili ba nga magkabayayat? Oh, di ana ba? Kanang Hinlo. aligo, hinlo, Hinlo ana ba? siya, hinlo siya ko no. Ana man gyud kanang ang mahigugma mangug ka sa isa ka tawo kun imo siyang makita nga dili siya pabaya sa iyang kagalingon. Sakit. Oh. Dayon dili lang pud ingon nga kay nagpagwapo siya at ni murag nanani. Ah, gwapo na. Ah. Kani kay gwapo ni. Pero Kani. naka-experience lagi ko nang ana bitong kanang manamit. One time na lagi ko niya. One time ginan ko niya. Panday. Ano nagkalain na yan? Ako istorya niya mo ba? Sama. Sa basta anak kalain na kasi. Huna-huna. Ang kabit mo. Kung siya din istorya. So, ibalik yung pangantis sa una ba? Sakto biya kay alang-alang. Naigugma ba imuhang kanang imuhang uyab nimo sa una kay
Hapsay ka ba? Oh, imong bana. Guwapa ka. Oh, mo na-attract ka niya, nganit ka. Nganit ka. Oh. Ay, ini kami nyo. Nalusyang na. Mo na giingon nga ini Ay, kami bawal nyo. malusyang. Yes, bawal Dili, malusyang. ang yang mo pasabot Bawal ba man nga siya. kuan pataka naman ko ka ng sinina dayon kanang Abi kay minyo na ka. Oo, lagi ingon ana ba? Then Hindi na mag-ilis. then Tinigabot sa bana ba ang anso. pagkahuman niya kung iya disa sa lang utana og kanang para pang panghidid sa naong dito ni isa ni unsa dito panghidid sa naong ni kung palitan si Oh, Nindot na nga bana ingon ana. Unang maka-experience. Wala niya gipangita sa lain. Ikaw jud mismo yang confront Nga nga. kanang Gang balik pagkuan ka nalusyang na ka. Wala po yung nalusyan. Isa nga, ibalik ng pangaliti sa pangaliti. Isa nga, kuan ba? Kana bang, kuan, katang, wala ka kuno ko. Mag-aim jud ang lalaki nga. Kuan Uy, ba? proud ba ya pud sila nga Colorito inagawas yun. nimo. Ah. Ay, iyang asawa. lagyan Ano na. ba? Then, ganang Oy, mga to bitaw. dili dapat magpabaya. Ba, ana ba? Dili dapat magpabaya. Ma- Kay kung feel magpabaya nimo. ka, may puruhan nga ang gugma sa imong bana muhupas. Oh, No? ay, wala Uy, naman order. niya nakita sa una. O maud ay siguro na nga dunay mga bana nga mga bit na lang adto sa kang mari kay kumot. Kumot. Guwapa. Katong iyang gugmalit, kuan to kanang naato expiration. Kay wala pa expiration, iya tong i-confront na ko sa ako o para sa kuwa nga. Balik yung mong pangarap dahil ana. Kay basta Siya kay mong bana good boy man kay di gustong makasala daw bis mga bana nga kan mga bana nga palakiro be. ano Ana. sa pag-arte na ilang asawa. Oy, kay Kinahanglan jud si ay kuan bitaw ka gwapa. Kinahanglan Ano kanunay ba? jud ay ang Hindi na bayi. nga. Mapahapsay ang iya ang figura. Para sa pero- to experience nga. Ato may itong Nasa kawin ko. kuan sa akong diba, sa diplahan. Gawon sa trabaho sa imong asawa gaw, maestra? Mabali, mabali. Ay, una ko nga. Ay, nalala ko maestra ba yun na to gaayo ani. Lagi no Pagkuan kon ba siya. nga, kanang kinahanglan dili ko na to ikuan na lang gid atong gawin na. Bahala gwa tay kwarta basta So learn siya gyud nga kinahanglan ang bayi dili sa kundi nga abi kay naninyo na nanay mga bata magpabaya na lang no dili na mag-asik. Ano yun siya ay? Kung unsa ka ka-arte sa dalaga pa, kung ulitaw pa, di times 2 nimo dili para sa uban, para sa imong asawa or sa bana. Mao gini ang tambag. Kay mao ko na tendency nga ang si asawa o si bana mangita siya og kanang comfort sa uban Sa lahi. sa uban. Mo lagi kay Gumikan. nanimaho naman ka. Gumikan dawi kuno ta nga abi Dili kay na kanit, kuan. namaho na kang ilok, namaho na kang panghot. Nana daw ba nga, kung unsa ka ka sa dalaga o ikaw, i-times to nimo para sa imong bana o asawa, hindi para sa uban. Ang uban, kung mga man para sa uban. Ay iba na sila. Pero kita as as believers, at kita din mahimong intro sa ato ang basta ko gugma jud ko. ako, gugma ko, dayon, balance na ba, balance. Gugma dayon prayer Gugma gugma versus prayer. kwarta. O dayon. Kay ang gugma manggod kung naa gina ninyong duha, kabalo mo na mamangita pa maagi. Pwede 50-50. Kabalo Pwede na mamangita pa maagi. 50-50 na lang kay panidaan lang sa. kuan kana. Panidaan na to, na ba siya kwarta, may ba siya yung batasan, kinahanglan nga imuhag yung si Hagon yung bulang kristal o kung sagid siya kay murag di na ba damit sa sbindan already na. Pero ang gugma magpatiwala lang gyapon na siya sa O gugma alone. ako ay prayer gud na ko sa Ginoo nga. Kinahanglan gid pud mag-ampo ko ka nga ang inyong gugma sa usag-usa mo survive kay nabay gugma nga kuan kanang imitation lang ba? Gugma lang ka, temporary. gumikan kay sa imong Temporary nga gugma. outside look nimo. Na-attract Uy, siya. lababol kay siya kanino kay siya mata, uy ko ana siya. Nay love nga outside look imong gi. Outside ako lambo ang labas. Pero Pero bisag outside ba iyang nakita pero kanang Inside sa ngadto kanang ang kinaya man gud makontrol mo siya, di ba? Makontrol man nimo imong kinaya. O nagugmayod ka sa tao, imo siya makontrol dili ka mapalabi. Maluoy ra man ka. Oo. Maluoy ra man Kaya ka. ano, kanang pamilya naman gud imong gisudlan, anya labi na naman mga anak. Maluoy ra pud ka. Maluoy ra pud ka dili. Ang ra pud usa mo man nakuha. gud jud og anak kay anak. Pero usa man gud nganong magninyo gud ka. No? Kana, murag nindot na siya nga topic si.
Ang kana padayon. Kaya, Anong Ano kinahanglan nga Atay magbilyo? kat. Ay, Ah. no. Kung sa conclusion sa ato. sige. Conclusion conclusion sa kwarta o sa kuan, So, sa gugma. ikaw, una ka, Jay, matag si mga conclusion. Conclusion ako. Ang gugma siya dayon. Sana, yun ang mga kata-express na. Gugma, mas maayo man gyud siya nga naagid siya kuan ba na kanang dili basta mo expire. Okay, boom, dili mo expire. Ang gugma nga imong pinangayo gikan sa Dili Ginoo, gyud mo dili lubad, gid na dili mo expire. hupas. Oo, Dili ay gyud mo hupas. hupas Ay, ang iyang true gugma. Oo. Kay true kung lang. gugma lang ka nga nahigugma ka gumikan ay kagwapa niya, kagwapo niya. Nalabya jud ana. Muna yon love at first sight pero gikan na to di ani dili sa kuan. So, Matoy gugma Oo. nga pikot. Pikoto siya, pikot. Pero Konto gugma siya nimo nga- nga gikan din sa kay kasan nga imong gipangayo nga kanang kinsa gid akong mahimong partner inaani muna imong gihaga na then imo to siyang gialagaan nga gugma kanang gugma Mag-grow gid siya. basta imo lang ginang iampo sa Ginoo never gid na mo expired. Ikaw, Lay. Kung ang gugma pod nga pinangayo sa Ginoo nga di ko ang mo imo na gid siyang gipakaslan till death do us part mo gina siya. Nga Ako particular Kuan. Gi ko ana gid na hantod matigulang ug Kay kinsay mauna gugma kita ninyo. tong kinanglano, no? Dili na ta sa kwarta kay daghang pamagi ang tawo nga makakwarta ta. Ikaw sa gugma. Nahumano to imo ya? Ano na? Ang gugma mag-uban gyud na siya og respeto. Kaya no, o wala man gyud ka respeto, wala ka ning gugma niya. So imong ang gugma gyud ubanan siya sa respeto, dayon communication ninyong duha o kanang ana na magyud uban na magyud ang gugma sa kanang pagpangga. Dayon kanang kana yung communication usa gyud na sa kuan ay nga naa gyud siya pirmi kaya Ready gyud, ready. ug wala mang road may communication may nagabot sa balay murag wala di ba murag wala ra ni abot ra siya nga wala di wala may istorya mo na nga ang gugma gyud naara gyud makita ang kwarta kung ang kamong duha nagigugma ay naara gyud ang kwarta nga naman ang panalangin mong gyud sa Ginoo na Yes. kay nga no Panalangin sa peaceful Ginoo ang sik pamuyo, mo kay gyud na naman siya. siya'y gugma sa mata ko. Correct. Which is ang gugma Ginoo panalangin. Kadili man pag ang gugma man gud wala taliwala sa pamilya, mawala na ang pasensya, mawala na ang kind, Wala ang pagsalig. pagsalig. Ang isa pa jud na nakalambigit kanang term nga sakripisyo. Diya, yun. Ako naka-experience yun ko na true to life story. Sakripisyo, lagi mo abot na encounter sa kinabuhi sa tao nga. Usa sa pamilya ang magdaot, magsakit. Pwede ba rin na nimong diyaan? So, imo na siyang sakripisyohan. Unang ay salud sige. Muna siya Which love. is, muna siya gugma. Oo nga. Love yun. Dili siya ordinaryo nga. Imo lang siyang biyaan. Ay, wala na, kanagdaot na, biyaan na nimo siya. Dili. So, daog dyan ang gugma. Yes. Gugma gid siya. Yeah, gugma.